Nahuman na mugkaan mga idol kini na patong na namo no na pwede din sa latayan. Manakit og imong abag na arsa lagi. Ara. Kahap katong isang adlaw nabalik to diha, nabalik tong kahoy diha, nabalik nya dakog nga 50 ka buok. Pagkabali itsa ang sako butang didto nya ako diha napatong wa nang isa ka ng kahoy oh. Diha. Muntik na ako malaglag. Parang kanding. Di ra makaagi. Kaya ini mag-ulan ang gawayan, dangog kay agian. Nara. Discarding pinobre. Pero Pag magabok, matik tumba na patagkahin ang mga bangkal dito Ara, ano.